Duha ka security guards sa Taguluan, Misamis Oriental ang gipamusil sa riding in tandem suspects. Saron tang dugang detalye sa live report ni James Paulo Yap. James? Yes, Sara, gikan sa ilang duty ang duha ka gwardya ug pauli na unta kini dihang gipamusil sa mga suspect. Usa sa mga biktima ang patay. Ani ang dugang detalye. Nabulabog sa sunod-sunod nga buto sa pusil ang Puro 4 sa Barangay Mohon sa Taguluan, Misamis Oriental, banda alas 7 sa buntag adlang Huwebes, dihang gipamusil ang duha ka mga security guards nga pauli na unta gikan sa ilang duty sa usa ka private condominium nga naalangsab sa lugar. Sumala sa mga testigo nga riding in tandem suspects ang mipusil sa duha ka mga gwardya. Dead on the spot si Franklin Salon nga angka sa motor ug samdan sa liog si Robert Galagnaw kinsa mo ay nagmaneho sa motorsiklo. 5 ka buto. Pag gawas ko kay kung sino akong kwan, bulingtang ang motor niya, may tao nga kwan. Silan. Abi ko isa ra to ang naigo, ang driver, napamanay isa nga nasalita sa motor. 5 ka basyo sa .45 nga pistola ang na-recover sa kapulisan sa crime scene. Dali sab kunong misibat ang mga suspect paingon sa direksyon sa National Highway. Pauli na unta gikan sa ilang duty ang duha ka mga security guards dihang gisundan kini sa riding in tandem suspects ug sumala sa mga nakakita sa insidente nga didto pa lang nga bahin sa maong tindahan nagsugod nagpabuto ang mga suspect. Pag-abot dinhing bahina sa dalan dinhi na mitumba ang duha ka mga biktima. Kinalantaw sa otoridad nga may kalabutan sa ilang trabaho ang motibo sa pagpamusil tungod aduna kunoy gipasakaan og kaso ang maong gwardya nga usa sa mga suspect sa giingong nangawat sa ilang ginabantayan nga kondominium. Nag-file ng kaso to si Franklin Salon doon sa person of interest natin na frustrated homicide. Actually ma'am, last Tuesday nagkaroon sila ng hearing doon sa court. Sara, sa karon luwas na kuno sa makuyaw nga kahimtang ang driver sa motorsiklo samtang nagpadayon pang hot pursuit operation sa kapulisan aron nga madakpan gilayon ng suspect. Sara? Daghang salamat, James Paulo Yap.